Hi guys, good morning. Ang atong buhaton karon guys. Manglimpyo tag sa sudbay guys. May person nang kuan naga kuan nag mga sinina guys. Oh, ga ang rajag na. Mauna itong hipuson ron guys. Nasi Shaira guys, oh. Ang baby pa. Bye. Bye, guys. Naku, sakto. Bye. Tagang ko saka. Tagang ko pataka. Tagang ko pataka. Day. Hello, day. Naku, dili pilak, oh. Mm?